Oh, di rin ang imong load nga sinako. Okay. Naglagot ka? Sorry, you do not have Pati, enough load in your ano, account load, to oh? make this call. Kuya, palit ko sa load di kuya. Wala lagi ko load oh. Load na pod? Sus, sa naman tao ni eh. Pila naman pod? 20 ragod kuya. Wala ko load kuya. Oh, sige, sige. Abitong sako, be. Oh, ari kuya og bata ko rin kuya. Ako na po yung mudugang ane. Oh, kuya. Wala pa dyan pang gabaan ng mga kamanguran. Baka antes kita yung magulang, kita pa'y subuon. Gabaan na mga dugay. A few moments later. Unsa naman pod? Namaligya mo, Load? Wa ka kabasa ana? Load available. Namaligya jud na. Oh, basi ba? Kuhan ba? Kanang... Oh, sige, go. Oh, number dire, number. Load man ka. Kaya number, sige. Pagdali di ako na ning gimemorize. Oh, sige. 0926 0926 7 ka 7. 7 ka 7. Oh, okay na? Oh, pila na ni? Oh, 20. Kulang malaginig 5. Oh, utang gani good. Kabaw na ginang kulang. Utang na gina. Sige, og di mo makabayad og 5 ipabarangay ta mo. Sige, okay pa utang. Hulat-hulat ra diha ha kay ako sang i-process ning inyong load. Oh. Kaigo na ginawa itong 20 nga load aning sa kuwa. Basig na ko na po ni kaayo. Noon, kining puno na mga kong jutay ra. Asa na ang load, Noy? Unsa i-load? To na to. Mana na kog load. Unsa ito, ana? To na to load ako na tong gisin sa number nga imong gihatag diri nako. Nga nung bang imong mangisend ka ako may gapalit? Unsa nga? Ako ba'y gabayad ato na imong gisend? Kisa ba imong gisend ko no? To na to dito, ako na tong napasa. So ay nagpagkiglari si Dapoli na dito kay ang load to na to. Kung nagkasapaan ko ani walay sulod ning sako be. So mao na ni Ron, ang load isulod og sako. Unsa di pagtuon nimo di ay? Dili isulod og sako ng load? Dili na pwede kay kuha na. Ignorante mapuday ka kaayo day ning. Ako pa gingan lang ignorante ani nga ako'y loader. Nakabalo kog unsay load. Di ko sigbugol bula. Kung mo palit kasi sa tindahan be. Kung sa'yo mo isulod nimo dili. Isulod gid na. Oh, una ano ang load nga di man isulod be? Tapan lahi ang load og kanang palaliton. Naon sana. Kasapaan gani ko ron ani nga walay sulod niya kung sako gani. So, mao na ni Ron, ganahan kag load nga sinako? Oo. Kay muna akong tuyo sako. O sige. Pagulat diha ha. Kitagaan ti kag load nga sinako. O kung dili gani ka makatag na kog load nga usa ka sako o load nga balik 20, akong kaunto kong 20 nga kwarta. 20 15 ra tog di utang nimo pa ng 5. Hindi para wala po ko'y utang nimo nakat na. O sige, hulat diha ha kay akong ihatag tong load nga sinako. Sige dagoy lamian ang load dagoy. Sige dagoy lamian. Kibasig di turo na ako madaugan. Ah, bahala na madaugan na to. 20 ra bitaw to. Makatilaw lagi ko sa sabor sulod pa. Ganahan gid ng tawha nagsinako nga load. Be, sige, taga anti ka aning sinako nga load. Sige na to. Lugaya mo ba? Oh, di rin ang imong load nga sinako. Okay. Naglagot ka? Ikaw na ko naglagot. Kaya mo kung diya pa ko nining sako ko. Mao na i-load. Oh, mo na ni. Hala. Kanana og let dito sa inyo ha. Maura ni sa balik 20, maura ni. Oh, wag gani usa ka sako gani. Maura na. Wa ko'y lain dring load nga sinako. Sige. Lami kayo nag-flavor. Dada na dito. Oh, gid ni. Gaan ra pagi kaayo. O salamat naman dok, salamat naman na. Sakit ra bro kay ko ang bagay mong gi. Tagam na nimo. Sige lakaw na layas.
Imo po nani pa kayo ni kung sako. Kag ana gurot ha.